everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Tanawa. Unsay mong nakita, Tikoy? Isda! Isda o kamuting bagon? Hala! Lamato na to si Ira May, Tikoy. Aron siya mukaon. Sama sa atong buhat kung magpatakod kita sa mga tao. Aron sila mamahimong umo. Gusto tuod kang na. Nalimot ko na. Mayo mo na kay kana. Pero, Kang, samtang wapay 30 minutos. Mukaon na din sa irami. Kay kung mulapas na sa 30 minutos, maibalik ang iyang pagkakarni sa tao. Kung unsa pa imo gilangayan? Lihok na. Karon dayon ha. Doon ko siya. Aron iyan ang makaon ng pagkaon nga akong dadon ngadto kaniya. Human mo siya na painom ni atong imong gitambal sa akong bana. Nakatug siya. Dili madugay. Mumata siya. Kung madaha pa siya sa pagtambal, mamayo siya. Apan kung dili na siya madaha sa pagtambal sa akong gipainom, pasilo ako. Pasilo akong mamatay siya. Ginoo ko. Apan nga naman. Kung namukadkad na ang piso nga naa karon siyang lawas, dili na niya kini ikasuka pa. Dili na kini mo gawas. Ug tungod sa lana nga akong gipainom niya, mamatay ang piso sud siyang lawas. Ug musuka ang imong pana og dugo. Hangtod nga mahutdan siya og dugo ug mamatay kini. Dili lang taon ka na may tabo. Ganong ila pa man yung interesa ng akong bana. Ganong ila magipatagnan pagkaungo si Matoy. Lula, gusto na. Nagampo ko sa kahitasan nga makaapas ko sa pagtambal ni Lolo. Manoy ka. Hindi naman ko gustong mawala ko ang akong bana. Bahay ang pinangga kong kaayos siya. Misakit na pag-ayo ang akong tiyan. Misakit na ang akong tiyan. Tilikit ko makakaon sa ilang gihatag na ako. Bisan palang gani sa pagtanaw. Giluot na ko. Iha, ayaw kami. Naluoy kay ko si mong kahimtang anak. Kung naluoy ka na ako, pangausa ko ninyo din Basag din na lang ko ninyo. Ayaw ko ninyo sa buka pa. Maluoy mo na ako. Ayaw na paghilak. Huno nga una ka ng imong paghilak. Ako'y naling kamot nga makakaon ka sa imong naandan nga pagkaon. Usa sa itong mga sakop ang gisikreto kong papalit ining isda ug ingon man ining kamuti. Giluto ko na yun kini aron ka makakaon. Niya, ipalusot ko ni sa bintana nining imong nimutangan. Niya ha? Isda o kamote? Sige. Kauna, anak. Samtang wa pa mo abot ang imong inahan. Sige na. Dali sa pagkaon. Kay bantayan ko lang si Iska ug mo abot na. Sige na. Kauna. Sige na, anak. Dawatan na. Ayaw kong ilara ninyo. Dili mo makahimo sa pagpangilad ako. Tungod kinakita ko sa duha ko ka mga mata. Nga kanang giingon mong kamote og isda.
Dili ka na tinuod! Nganong... Kaklaro, ana! Nagkadugo ang karni sa tao nga imong ipakaon ako! Nagsabot ra mo ni Iska! Ayaw ko rin yung linglaha! Misuka ng akong bana. Uy! Misuka siya og itlog. Sama sa usa ka itlog sa buntog. Pasalamat kamo nga nasuka dayon niya angkod sa pagkaungo. Ug wa pa kini mapiso. Ang mga ungo nagpadayon sa pagpamiktima. Ug ang uban magpadayon usab sa pagpanakod. Busa, angay kitang magbantay. Lolo, layo ka na. May bawal ka ba sa naitabo nimo? Wa ko may bawo. Gipatagdan ka man, uy, sa pagkaungo. Unsa? Mao ka na. Og dili ko gusto nga magpataka na lang mo og kaon sa sunod. Mas maayo tingali nga kung maglakaw-lakaw mo, magbaon na lang mo og inyong makaon. Og sa panahon nga gutmon mo sa inyong paglakaw, ay inyong baon na lang inyong kanon. Sa pila ka adlaw, ako na matikdan nga murag natuyo kang akong kalibutan. O ingon sawa ko kay Bao kung sanay akong gihimo. Mora ka to ang akong pahimangno. Sige na. Lola, lolo, makapauli na kamo. Dong, salamat kayo, Dong. Kinsay imungan? Ryan, Ay, mao kini ang anak ni Juan, ang apo ni Lirio. Nahinumdum ka ba? Kadtong namatay nga si Lirio ug si Juan tungod. Lola, may mo ba? May mo ba? Ayaw na lagis ko, te. Pasakitan lang ko. May mo ba, Lola? Oo. Dong, pasensya ka na, Dong. Sige, adto na mi, Dong. Unsa naman? Naayon ang tiguan ang ipatagdan sa pagkaungo. Kalma lang mo. Ayaw na. Naayon na siya. Og ayaw na ninyo siya pasipad Nganong niya pa man gihapon kini Tikoy. Naibawaan man kang. Unsay buot mo gipasabot? Wa man unta ni mausab ang kamuti ug isda. Nahibaw man siya nga karni sa tao ang atong ipakaon niya. Mao ba? Oo, maulagi na. Nahibaw siya nga karni sa tao ang akong gihatag niya. Gingnan ba ko? Nga dili nato siya madaog ilad. Kang, mipahiyom ka lang. Kun mao ka na, Tikoy. May hinay-hinay na pagkawas ang iyang kahibaw. Unsay buot mong ipasabot? Aduna kitay gahom sa pagsimhot, dili ba? Oh. Mahibaw dayon ta kun dunay tao sa atong palibot tungod sa atong pagpanimhot. Oo, tinuod na. Ug mao kanay anaa karon ni Ira May. Mihinay-hinay na sa pagkawas ang tinuod niyang pagkatao, Tikoy. Ato gina siyang anak. Tuan na sab. Misuol na sab. Igo nung ko na agay. Ganong nagduda ka pa man, ha? Oy! Unsa man ka, oy! Ekspresyon regani ito na ako. Nalipay ko sa imong gibalita nako. Ay, kita we. Apan sa laing bahin. Naguol ko. Tungod kay wa siya'y kaon. O kuan kang kanang tagaan lang yung kanatog tinuod nga pagkaon nga mao iyang naandang pagkaon. Sama sa tinuod nga kamuti o tinuod nga isda. Moto o pakasi.
Napaimutan ko na si Aria. Dinisilawang ning among bahay. Sigibutangan ni Lolo Leryo sa iyang kaban. Ug ingon man, mga lana, ngayon namiton sa pagpanambal kaniya to. Mulakaw ko. Kinahanglan isipti ko ang akong igsuod din eh. Ug gamiton ko na ang akong kaypaw. Ug kinahanglan may nanok ko katuog siya niya. Aron dili siya makawas. Samtang ako, muadto ko sa kalasanan ug manghanting ko mga mangtas. Aron akong mapatay. Pero sa dili pa ko mapiya, kinahanglan may nanok o katuog sila niya. Sanoy ay salbo. Dormir. Hindi naraman ko nagkakaw-lakaw. Pero huwag yung pinasugot ang ungo din sa kawayan. Huwag yung man. Sa kawayanan. Kasagaran. Ani gina sila din sa kawayanan. Kasagaran. Ani din sa kawayanan ibilin sa nananggal ang katunga silang lawas. Si Eden? Eden! Ikaw ba ka na, Eden? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.